Hi guys! So karon kay mag-ako sa duha ka mag-asawa. nga si Nger. Sige. So So atong tanawon guys kay mga kung nindot ilang kuan. Ilang? Nindot ilang viewers. ilang tingog. Ilang tingog. Sige na. Oh, para makadungog mo guys. Okay. Sige na. Ato nang itanawon. Ayaw lagi lungas sa. May nota guys. Wow. Wow. Pareha magtingog yung no. Oh yeah. You. No. I'm missing everything that I have looking for. No. Si. Tawa, paminawa. Ayaw gina kay di ka makita. Yan, nara. For more. Wow. Nice, guys. Nice. Pakutan na sila. So nice day guys. Na. So, Magic Lucky. Oh, Magic Lucky, guys. Mag-asawa ni sila. Oh, so i-play na mo balik, guys. Paminawa. Maminawa ka siya. Job. Can heart Ikaw daw ko no? Sige, kanta. Ta, paminawa. Sumay-sumad sa. Okay. Everyone before me true, I don't belong. If I fall in love again. So, puti dyan. Ang karidere, ipahingo pa ni. Dire ta mag-focus sa kanta, di mong ipon. Wow! Abig tingog, oy. Nana, pakpak guys, pakpak. Pakpak kay goods kayong tingog sa babae, guys. Ang iyan yung asawa, guys, ha? Iyang asawa ni, guys. Ang ganing laki. Iyang bana. Yung bana. Mga nga, mga maayo din sila, guys. So, guys, atong nga na. Heart, guys. Heart. 2, 3, 4. Nga na. Okay, kayo. 1, 2. Wow. Wow. Pupunta na sila. Kung sa may enjoy kasulti, guys. So, usa may ikasulti ni Junga nindot ilang tingog. Oo, nindot ba or di? Unsa man? Nindot ta or di? Sa man nga mag-asawa ni. Isa man nga asawahin. Hingan ni at pangan kay para makahibaw na me! Come on. Okay, play. Yan na, guys. Sabay ba? Sabay. Oh, pwede magtingog yun, no? Oh. You're the one you fool me true. No, I don't belong. No. Ikaw ko, no? Okay. Five. Sige. Oh, sumbay. No, I don't know when. Wow. Mag-ingay na ba? Karoon. Be, ikaw. Be, sundo ka budget, be. Sige. Nice kayo, guys. Nice. Sikat na sila, guys. Kay mga maayo man mga anta. Oh. Wow. Sige. Pala yun. If I ever fall in love again. Anak. Okay, kaya. Sa inyo kasulti, guys. So guys, at sila kay duha na sila
Ay, ninduton ka. Oh. Pindot kayo. Agato. Okay, na picking bay. Ikaw. Nabak man guys. Guys, wait lang. Guys, wait lang guys. Kita taglain guys nga sila gyud mo kanta guys. No. Naka nang ingan na gyapon guys. Uy, Ano daw? magkuha na ta. Ayaw sa kay na pa man. So magpaila ka nila. Magpaila sa nila. Paila. Paila ta nila ang Kisay nga nimo. Magpaila nila. Oh, ina hi guys ako. Ina. Hi guys, so ako din si Princess Iris ang pangalan. Okay. Tagasa ka? Taga Purok Central. Oh. Unya, pila edad? 5. 5 guys. Kani guys, ato ni paminawon guys. Ko ani, all this time kanta nila guys. So pa ay sa kay kuan napay Napay nagkuan sumpay. sa mi dire napay sumpay. Oh, Wait kani. lang, wait lang. Oh, Wait. kanina. Dana i-play na namo. Wait, ang galakit. Yan na. Nindot ni kay all this time. Sila gihapon mag-asawa ni. Okay. Okay. Oh na. Wow, ang ganda ng boses guys. Ipapong madira. Kita. Titira guys. Mayog yun sila makanta guys. Liwat yun sila ni Yang Yang. Ay no? No? Liwat sila ni mo no? Nga mayo. Mayog yun guys kani. Guys, pala pa Mayo pa mani nito ni din sa sila. jaw. Oh, Yang Yang. So ato i-play balik. Naman. Ayaw ko. Oh, si sayaw sabtang nagkuha, nagtanaw nila. Si. Sa Jawa ang ilang gikanta. Ano to yung manganta no? So guys, maura to guys kay Saba naman ang basketball court kay na may nag-basketball. O para bata man na. Pangbata ang dahil basket dahil. Ga, matanaw namin yung gabi Oo. kung basin mga bayot. Oo, mga bayot. Mga bayot dahil. Bayot to. So, thanks for watching guys. Bye! Bye-bye guys. See you in my next guys. video. Yan na. Bye! Okay.